Doon ako ipakita ninyo. Ha! Wow! Welcome to Tabugon, Cebu, mga igsoon. Mga igsoon, March 12, 2023. Karong adlaw mga igsoon, adto na punta sa lain nga lungsod sa Cebu o kanaang municipality sa Tabugon. By the way mga igsoon, salamat kaayo no sa inyong pagkuyog kanako sa pipila ka tuig. Gikan sa ko ang pagsugod sa Cebuano 123 hangtod karong adlaw mga igsoon, naabot ko na gyud ang 25k subscribers sa YouTube. Og thank you daan mga igsoon sa pag-follow og pag-like sa ako ang FB page. Mahimo kang anhi agi mga igsoon og mahimo pong anhi ka agi. Lawag na boss? Lawag na? Daghang isda ano? Daghang masol dire? May na masol no? Napay barko nga budunggo dire? Padagsa. Padagsa asa gikan? Lite. Lite? Lite? Ah. Usa man birds? Oh. Birds? Gagmay ra gud. Gagmay? Lansa ba? Ah, lansa makuan, makargahag sakyanan. Dili. Salamat mo sa Naikson, kibaw pa mo na anaan ako sa lungsod sa Tabugon. Nindot rin mga igsoon no? By the way, doon natin substation dito sa Philippine Coast Guard. Then Aris Picas doon ay daghang nangaligo. Nindot na kaliguan mga inday. Kita okay kubig no? Alright. Aris Picas mga igsoon, doon ay taytayan. Sa kung tanaw, mahong gyapon ni siya nga taytayan. Oh? Kining Tabugon no, sa kung tanaw mura siya tago kay siyang lungsod no, kay siyempre adto man sa Picas side ang Nautical Highway, Cebu Nautical Highway, and then ang Tabugon Aris Picas side. Aramang iso na eh. Wow! Oh! Kana nga lang dyan. Murag Kingfisher. Oh? Oh? Parting ang ilang mga sakayan mga igsoon. Nindot kayo, tanawa ko do. Kung nabantayan sa Tabugon mga igsoon, mostly sa ilahang mga baybayon ingon ani mga igsoon no? Doon ay mga cliff, doon ay mga bato,
nya laob dito. So nindot kay siya mga igsoon, no? Nindot siya. So kung makita niyo mo daghang kayong mga bangka tungod kay siguro abunda sila ngani sa isda. Tara, doon ako makita ninyo. Ha! Wow! Doon na sila eh. Doon na sila eh, kamay nga mura og bark along the beach. Oh. Wow. Hmm? Wow. Ang ilahang pantalan to ang adto. No, so niagi kung anhaan ng taytayan. Din mo ni. Ito tanahon ilahang. Oh. Ito taoy. Wow. So waya na tong adto dito, mga igsoon niya ha. Kay duda ko no do na pay daghang nindot tanahon diha. Oh, tanahon ko na ilahang mga beach line. Doon na sila i-stage nga ni sa pantalan sa Tabugo, no? Oh. Makita na mo doon ay pawikan sa ibabaw tungod kay ingon nila maigsoon doon ay daghang pawikan sa mga katubigan sa Tabugon. So tani. Mao ni usa sa mga rason nganong makasulti ko nga ang Tabugon puro siya og tago kay siya nga lungsod. Gani atubangan sa iyang munisipyo doon na ay bungtod. Aba eh. Misa sa patay sa simbahan sa lungsod sa Tabugon ang San Isidro Labrador. Di lang ta mo dool kay tungod daghang tao then basig makabalda ta sa ilang mga kalihukan ngani. So ipakita lang nako ninyo mga igsoon. Ma'am, may hapon. Nindot inyo simbahan no karaan na kayo? Church, church. Alright. So di lang ta magsamok ma'am, thank you kay ma'am. Di lang ta magkuhan kay makabalda ta dressing lang kuhan. Boss, hapon boss. Dol. Ay. Mga igsoon, comment mo below no. Is this another Gabaldon building? So by the way, mao kini ang Tabugon Central School. So may ilan yung mga karaan ng design. Lagmit American era or American colonization period. Central School. Luwag ang ilang area mga igsoon.
Alright, by the way, naana kita sa ilahang poblasyon sa lungsod sa Tabogon. Karon atong duawon ang ilahang munisipyo o sentro sa lungsod. Under construction pa man gani. So mo tana ta do tindahan. Do na tindahan din mo tana ta. Boss, may hapon. Morning. Munisipyo diri boss no? Luyo ni. Ang luyo ni siya nga bahin. Nato ang tubangan. Ang atubangan. Pero same building. Same building. Kaning karaan diri boss, unsa man ni siya boss? Police station mo ni karon munisipyo dara. So mga igsuon kining karaan nga building, siguro mga American period o Spanish period pa ni. So mao ni karaan nga munisipyo, then dunay bag-o nganhi. But ana ata sa likod nga bahin. So unya tod-tod ato tong tuyok ta aron nga makakita ta sa tubangan gud sa municipal hall. Boss, thank you boss ha. Sige nga boss. Piri. Piri. Thank you. Dol. Amping ora Dol. Welcome to Tabogon, Cebu, mga igsoon. So karon mga igsoon, ana kita sa atubangan nga bahin sa Municipal Hall sa lungsod sa Tabogon, boss. So unahon na to nino. Tagsa-tagsaon na to. First mga igsoon kani ilahang gamay nga plaza nga ni atubangan gyud sa ilahang munisipyo. Dunay rebulto ni Jose Rizal. Te, maayong hapon. Hi. So Tabogon Sports Complex. Then naapod nga ni ang ilahang Municipal Police Station. And then Legislative Building. So mao na kini ang ilahang City Hall mga igsoon no. Kini no? Municipality of Tabogon Municipal Hall. Padung unta ko sa Salag Hanging Bridge unya naagian nako daplin lang gyud sa daan mga igsuon. Mono siya og nahimong lagun. Tarawa pa gud. Wow! Pagkaniduto. Tanaw na to diri sa unahan ha. Ako pakita ninyo. Tao po ka na mga igsuon. This is a very nice spot mga igsuon aron nga mag-fishing. And then mahimo po ka mag-paddle boarding, kayaking, pagkaninduta. Wow!
Kini padong sa Salag hanging bridge mga igsoon. Same direction ni siya padong sa Paradisio Beach Resort. So tara. Hidden gem sa Tabugon mga igsoon. Wow. Kini siya. Wala ni. Kanang di na ni siya magamit. Oh. Wow. Tinawa sa kuan oy. Sa tubig mga igsoon tara oh. Padong sa open sea and then nanis pikas may igsoon no padong sa mga kabukiran, so most probably kanang tubig nga na ikan tabang and then mag-abot na sa ubos. By the way mga igsoon no, ang Tabugon doon na po'y mga spring, so ikan nga to mga igsoon no, sa Camp Paradisio naugangan di na ka mahirap mo gamit aning hanging bridge, kaning Salag hanging bridge tungod kay sigurado gigang mahagbong nga na doon na konkreto paved walk bridge, although mahimo gyud nakakita kog daghang mga motor nga moagi ngani, so labang ka and then barangay Salag ngani. In fact mga igsoon no, doon ay daghang mga ligo ngani sa atong atuon ani dire doon ay beach itong tanawon. Boss. Wow. Dol. Shout out Dol. Jaga ada Dol. Luigi Dol. Ha? Luigi Kupra. Luigi. Di Paragoy. Okay. Shout out. Oh, mga dalaga oh. Shout out niyo sa inyong mga uyab. Ada mga bala na gawat. Dol, dindot kayo tubig kanino? Piraw kayo? Gusto mo na? Hoy, nabot na nagda. Ba't ka na? Marinas mga kataw. Nagda, sinaw. Hi viewers. Tawag ka nito? Oh. Tawag ka ni? Pa-wash out, wash out. Kasi kuhanin mo yung page. Si Bono, 1, 2, 3. Paano? Alright. Atong tanawon diri sa tumoy. Mga igsoon. So, ang Camp Paradisio nas babaw. Babaw. Sundere. Wow. Muna giyon ako sa inyo mga igsoon nga ining ilahang mga baybayon. Inanaw batuhan. And then mura siya cliff. But nindot kay tungod tinaw kayo ang katubigan.
Alright, so karon mga igsoon ana kita sa barangay Kalanan. Makita na to diri Kalanan Elementary School atong naagian. And then kini nga daan mga igsoon, duhay lapos ani. Dunay lapos sa Ilihan sa Cebu Nautical Highway. And then doon na po'y lapos ngadto sa Padong og Bugo. Nara mga igsoon, no, ipakita na ko ninyo ang kining nagsanga nga daan. Ang usa mga igsoon gawas kani sa Ilihan sa Cebu Nautical Highway. And then kini mga igsoon gaway man no kani. And then ngani speakers. Kini ngani speakers mga igsoon padung kani siya gawas kani siya sa barangay Dakit sa City of Bugo. So karon mga igsoon direta ya adto man ta sa Ilihan. Kini mga kuan niyo kamanggahan ni mga igsoon no. Kita ninyong doon daghang baka no gitugway dari sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 tara sa padayon ta sa tuang pag-drive. Welcome to the hills and valleys of Tabugon. Kalamig. Nindot ni mga igsoon no, kung sayos kabuntagon ilabin lang nga makita pa nimo ang mga fog and then makita nimo ang sunrise. But anyway, karon ana siguro ta sa mga alas 3 apan nindot kayo tungod kay luwag kayo ang imuhang makita. Kana mga igsoon no, mga katubhan na siya sa Tabugon. So gikan ngadto sa lungsod sa Tabugon moagi ka sa barangay Kalanan and then Labangon, and then nganhi padung ngadto sa highway ang barangay Ilihan.
Sa di pa nako tapuson ang ako ang vlog karon sa lungsod sa Tabogon. Big shout out to Mr. Eric and Annalie Capiones of Las Piñas, Manila. And also big shout out to Miss Charis Rosende Sericon of Medellin and Yan Perez of Mandawi City. And lastly, Nita Cruz of Bulacan. Salamat ninyo mga igsoon. Amping kanunay og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.